Dugaya pud nimo naabot doy oy. Ha? Usam day? Asam dito mga to? Ha? Parte pud nimong dugaya oy. Ganina ra ko pinaabot. Asa naman po day ta mga to? Unsa man po akong dalian? Kabalo dito ka nga gabiyahe ko. Gatrabaho ko. Karon, magreklamo ka kay dugay ko. Mura makagsikin sa oy. Sa una, murag na unsa. Karon, mura na gyud si kinsa. Na, maran! Na ako'y lakwan ba? Unsa man ka oy? Nagsulti pa unta kadaan nga naa kay lakwan. Magsayo kog uli. Unsa man po na? Wala ba ka magsulti? Asa man ka mag-adto karon? Balik ta dito kay teacher doy. Mag-unsa naman punta dito? Nga perte pa mang sayo ha? Ah, gahapon pa gani ka nag-adto dito? Unsa naman ang style nga? Di ka maulaw ana, magbalik-balik ka dito? Alangan, mabaga good. Kabalong wala patagisugta. Gago! Unsa man itong pagkalakawan nato gahapon di ay? Palpak di ito? Pakyas to? Wala di kasugta ato gahapon di ay? Wala oy, may managsili muhalang dayon. Sana all. Bugoya, hindi mo buknoy, oy. Bright to kaya ka ba? Kinsa may nagtudlo ni mo, ana nga, pastilan, pagka buguya na lang yun ni mo, oy. Si Boy kinutil eh. Kinsa pa may lain. Atsup! Unya, unsa man day istorya sa imong teacher nga anong wala man kagisugot? Bata pa daw ko, siya tiguang na. Unya, unsa man imong tubag? Sugta tawon ko tits, maluoy ka sa ako. Na! Maran! Unya, unsa man na buknoy? Ako na lang siguro imuyab ana imong teacher kay na wa makasugta. May pa siguro ko ana, sugton ko ana ba? Ha, igna kong pakakon. Ayog yaga-yaga doy, naning kamot beya ko. Sana all. Unsaon man na, wa man po kasugta. Ah, pero nga lagi diskarte aron mauyab nimo. Gani ino, muna-muna na nako. Gani. Na, maran. Pero nga po og diskarte, ay huwag istorya ba? Ay, masipyat lagi kaunya lagi ah. Ako gi manguyab ana lagi. Tingala man ta. Isa na naman. Kuyod na ritso. Ah, diskarte higyon. Gani no, giingnan, magiin ako tog I love you todo-todo. Gago! Unya, unsa may yang tubag? Ning response siya sa imong ingon. Wala gani. Tara doy, mga to na ta. Unya na po taon-taon. Uy, kanang aksyon naggit-git ba? Maklaro man po natong dangas anang lakawa na kay perti pang sayo ha? Paayo nang sayo, kay dakog agi. Sayo bito, pero mabulabog ta. Makit-ataan ang mga marites diha. Unya na gud nga git-git na. Unsa man ka oy? Yun sa man na nimo pag huna-huna na. Unya, unsa man akong buhaton karon doy. Praktisi daan na ang imong iistorya. Okay, fine. Ingani na lang kung magduol na gani mo sa imong maestra. Gaksa na lang sa direksyo. Gaksa og taman-taman. Dayon kisan, kisi jud. Aron di na nakabaliban. Kana, maayo ka na. Gago!